Subling nagpahinumdum ang Davao City Overland Transport Terminal ngadto sa mga pasahero sa terminal bahin sa mga polisiya nga ginapatuman ilabi na nga gilauman ang pagdagsa sa mga pasahero subay sa pagsaulog sa araw ng Davao. Sumala pa ni Aisa Yusop, ang General Manager sa DICOT sa pagkikinabi sa GMA Superradyo Davao, nga lakip sa mga polisiya sa terminal ang paghubo sa mga jacket, shades, face mask ug kalo sa pag-agi sa entrance samtang ipailawom sa inspeksyon. Nagpahimang usab si Yusop ngadto sa mga pasahero nga moduol lang sa lehitimong porter sa terminal base sa ilang gisuot nga ID, uniforme, pangalan ug numero sa t-shirt. Mamahimong magpatabang sa maong mga personahe ug mubayad sa Porter Officer of the Day sulod sa terminal. Din makita ang taripa nga bayaran sa pasahero. Giawag sab ni Yusop ang mga pasahero nga makasinati og pagpamugos gikan sa mga naninda, konduktor, porter ug uban pang stakeholder sulod sa terminal nga isumbong kini sa otoridad. Subling giawhag sa otoridad ang kooperasyon bahin sa culture of security. Dinugaling dunay mamatikdang kadudahang butang ug tawo sa palibot, giling kining i-report sa otoridad.